Ginoo, maanaa kang ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo subala ni San Lucas. May mga Pariseo nga nangutana kang Hesus kung kanus-a maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili buta nga inyong makita, walay makaingon ani ara o atu ara. Kaya ang paghari sa Dios anaa sulod sa inyong kasing-kasing. Kanya miabot siya, miingon siya sa iyang mga tinunag. Maabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtanaw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao. Apan dili gayud kamo makakita niini. Ano inidaghan mo ingon nga tuwa dito, iya diri. Apan ayaw ka mo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mo kilab tadla sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin. Mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan una sa tanan kinahanglang mag-anto siya pag-ayo ug unya isalikway siya sa mga tao nga nagpuyo niining panahona karon. Mga igsoon kadiha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod, good morning. Once again, good morning. So today, si Kristo nagtudlo na usab kanato, no? Good morning dahil sa atong mga viewers sa Facebook ug sa uban pa nga mga media platforms. So, good morning. Yeah, kita kita karon sa atong pamalandong kabahin sa pagtuludan ni Kristo. Importante magini siya kay mao man siya ang unang parte sa misa, no? Kining gitawag og Liturgy of the Word sa atong pikas-pikason ang mga pulong ni Kristo. Ug atong tugutan atong ialaw nga mao'y makagiya sa atong kinabuhi. Okay, sometimes, imbis nga si Kristo mo imugiya kanato, no? Kita naman o imugiya ni Kristo sa akin. Murag kita rin magbuot ba? Murag kita rin magbuot, dili ako anak, kinire ako. So, let us try to follow the Lord into the core of the mystery of our faith. Ato siyang sundon into the mystery of our faith. Sa atong Ebanghelyo karon nagisgot diri si Kristo nga ang paghari sa Dios dili buta nga inyong makita, walay makaingon ani ara, atu ara. Kaya ang paghari sa Dios anaa sulod sa atong kasing-kasing. So mo ka nagiingon nga ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan ania sa atuang kasing-kasing, ania sulod kanato, ania sulod kanato. Ug mao kanay mo gawas. No, what is inside of you will always come out. No, muna ang uban nga mga kanabitaw dili mga maayong kinaiya. Actually sa sulod sa ilahang kasing-kasing, puno sa kasuko, puno sa kasina, puno sa bisan unsang dili maayo. Nga naman, tungod kay wala man maghari ang Dios sa ilang kasing-kasing, muna nga dili ka maka-expect nga maayo na isang sinultihan, dili ka maka-expect nga maayo na isang binuhatan, di ka maka-expect. Always and ever, kung unsay ana sulod sa imong kasing-kasing, mao pud nay mo gawas sa imong binuhatan, sa imong kinaiya, sa inyong kanang sinultihan, sa inyong binuhatan, sa inyong kunahuna. Ano man tungod kay ang paghari sa Dios ani aman diay sa atong kasing-kasing. Ngani no? So we should allow the kingdom of God be a part of our being. Nawa na siya, muna ginaingon nga kanang naagyud sa itong mismo sulod kanato. And the second part is
we will allow the Word of God, we will allow ourselves to enter into the mystery of our faith. Kung sa ganito ang mystery of our faith, kaya numdum pa mo? Galimot mo sa misteryo sa pagtuo? Sa ganito? Limdum diyan, no? Sige nga. Sige tanggalito ka na wala dito sa itong buot. Kaya kung sa ganito yung misteryo sa itong pagtuo, sa ganito. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. In other words, ang misteryo sa pagsakripisyo ni Kristo o ang misteryo sa iyang pagkabanhaw ato yung tagaan higayon nga makaipikto sa atong kinabuhi. We will allow the mystery of our faith enter into our lives. Makaipikto ba? Uban tanaw kay ning uban mo ra mo makaipikto. Makaipikto na yung pulog sa Ginoo ni babayhanan eh. Unsa dagay unsa di urang lain may nakapaipikto ini. No kini tawhan man makaipikto ning pulong sa Ginoo niya. Mga misteryo sa pagtuo, kinahanglan niya ato yung we will allow. No, pareho sa ganaon akong ingnon ako mga sakop. Ako di biya gyud ko ganahang mukaon og utan. Pero ako ra nang pugson kay nakabulo ko muna makahayon ako. Kadadlaw magimay ka utan. Kadadlaw mag-utang kalabasa, ganyan na. So, pugson ako akong rogalingon pagkaon, di mo muna maayo. So, mo po na gihapon sa pagbuhat og maayo, di na paganagana. Dili na paganagana, gano'n na lang, di mo ganahan mo kaugutan. Pero pugson, nagana na ako nagkaugutan kada punta, kaya nga naman. Mao man maayo. So, mao po na sa atong binuhatan. Bisig dili pagkaganahang mubuhat og maayo, hindi kang ganahan ng mga nawong, ini mga tawhanan eh. Pero mubuhat jud ka, pugson gyud mo imong kaugalingon. Na ginaingon nga pugsanay ni atoa. Pero madugay maanad na kadi na biya nimo pugson. Paanad ra maguna. No? Paanad na siya. Pag maanad na ka, nya maparte na sa imong kinabuhi. Kanang milagruha na ka ba? No, kanang bitang imo rang gipugos primero, kunya nadugay murag ganahan na ka, milagro na. Kana mo na usa sa mga pinaka-milagro nga makaluwas nimo, dili ka ng mga milagro nga usa na din ha, usa pa nang inyong mga milagro na mao. Ang milagro kung nabago ka sa imong kinabuhi. Ano na nang ingon ako si Bishop siya ito. Bishop Lagdameo. How do we identify a real miracle? No? Kung saan mo na ito pag-ila, kung tinuod ba ang milagro o dili. Ingon si Bishop Lagdameo. Kung mausog ang kinaiya sa taong gimilagruhan, muna siya tinuod ng milagro. Pero kunuhay gimilagruhan, pero na nagsinumbagay na gani tungod sa limos. dili na tinuod ng milagruha. Nga naman, tungod kay ang milagro, gihimo sa Ginoo, aron mabag-o ang kinaiya sa tao. Gihimo ang milagro, aron nga mausog ang kinaiya sa tao. Parehong sa 1917, no, First World War, no, nagmilagro ang mahal nga birhen. Asa man siya nagmilagro? Sa Fatima, nagmilagro siya aron mausog ang kinaiya sa mga tao. O nausog yun. Nawala ang gira tungod sa milagro. So kanang magpaingon-ingon kunuhay nga gimilagruhan, testingera dayon usa nga. Gimilagruhan niyo ko kining bato na napurma og kining santos. Mabay mo to. Tomo ra na imo ha. Sus kay nasuko man.
makigpatay naman siya kay makigpatay naman noon siya kay ngano kunong dili ta mo tuo nga gimilagruhan siya. Samot ka dili magtinuod. Nga naman, kung tinuod pa kang gimilagruhan, dili biya ka manabi. Siguro, basig limos na gana imong giapas ana imong gulo milagro. So, kano na may ubang nga gimilagruhan. Tungod sa milagro, nag-away na tungod sa limos. Kay kinsay mo dawat sa limos, kinsay mo na, anak. Gilalisa na hinuon ang limos. Aguhoy. O sa tinulungan pa na namos bagaman yun. Aguhoy. Naklaro na. O sa pinulungan pa na sa mga batanon, alam na bis. Ano man, kwarta ra din ang inuhan din na mao. Klaro? So we should understand the mystery of our faith. The mystery of our faith. Kung sa ganito, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Muna ato ang i-apply sa atong kaugalingon. No? On how we practice the mystery of our faith in our lives. Tingnan niya na. No, niya kanang ayaw mo nang magbantay kita sa itong kaugalingon. Di na madala bitaw ng mga fake news ba? Daghan kayo mga unsa-unsa na natin ha. No, nga. Tingala ka ba? Nga, ang pinakamilagro yun ay kalibutan na mausob ang imong kinabuhi. Mga abot na bisag asa na lamang mga abot kay mangitag milagro. Ano ang milagro? Ang milagro matod pa ni Kristo na sulod sa imong kinasing-kasing. Sulod ni Kristo diri sa mansya. Ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita, walay makaingon ani araw at tuara. Kay ang paghari sa Dios anaa sulod sa inyong kasing-kasing. So ang pinakamilagro nga mahitabo kung mabago ka sa imong kinahiya, kung gikan sa imong pagkairo, no, pagkahangol, manghihatago na ka, kung gikan sa imong mapahitason, mapaubsano na ka, kung gikan sa imuhang kanabitang sigurista, masinabuto na ka, kung gikan sa imuhang isipan, matinabango na ka. Muna'y milagro. Muna'y makapalangit ni mo. Kaya nga naman, imo magyong gipuy-an ang milagro sa imong kinabuhi. Kaya matod pa ni Kristo, anaa sa imong kasing-kasing. Kung unsay naa sulod sa imong kasing-kasing, maumugawas gikan sa imong baba, gikan sa imuhang sinuti, sa imong baba, sa imong mga tinanawan, ug tanan pa. So, muna'y gisulti ni Kristo. Which is para nako, maayo. Nga naman. Hindi ba po siguro maayo nga tanawon kas mga tao, mura po ka o si Santa Barbara nga. Mura kang si Santa Barbara sulod sa simbahan. Pero sa inyo, ay mura kang si Bruha. Mura kang Bruha. Pero sulod sa simbahan, mura kang si Santa Barbara. Pero sa inyo, hangbalay, mura kang Bruha. Hindi ginasamaw. No? Kinahanglan nga kung unsa ka, maogyog ka. Okay, klaro? So, nga maningkamot yun ta. Sa atong kinabuhi nga mahimo yung mausog ang atong kinahiya. Mausog ang atong pagkatao. Mausog ang atong kinabuhi. Tungod sa matod pa milagro mga anak sulod sa itong kasing-kasing. Oh? Mayon ka? Nabuutan o rin siya. Kimilagruhan na kayo ni. Mayon ka? Ang subro ni kinaiya ini maayo. Kimilagruhan din siya. Klaro? Ang milagro ana sulod sa imong kasing-kasing. Kung sa gisulti ni Kristo, ang paghari sa Dios ana sulod sa imong sulod kanimo. Muna siya paghari. Klaro, so muna si Kristo, grabe yun si Kristo nagpasabot yan. Namingon siya nga, you become what you believe. Diba no? Muna isulti niya, you become what you believe. Mahimo ka sigon sa imong gituuhan. Klaro? Kung Diyos nun ka,
ang imong binuhatan, Diyos nun. Kung Diyos nun ka, ang imong sinultihan, Diyos nun. No? Kung Diyos nun ka, ang imuhang kinabuhi, Diyos nun. You become what you believe. Kaya ang imong pagka-Diyos nun, dili lamang sa imong pagsulod ug simbahan. Dili lamang sa imong mga pag-ampo. Dili lamang sa imong mga debosyon. Kung dili anaa sa kinatibuk-an sa imong kinabuhi. Manindog palihog.